Saus? Sa harvesting guys. Oy. Thank you. Yung naglapag na si Uncle Rumi ng lambat guys. Ayan yung mga kasama natin oh. Doon tayo sa side na yun kasi medyo ano dito against the light. Mas maganda doon mga kanta. Pero ayos lang naman. Against the light, against the light. Wait, wait. Against the light. Dito maganda. Ayun na guys. Tignan natin yung mga tumatalon na isda. Ayun o, grabe ang dami o guys o. Kita ba? Kita ba? Kita ba? Namurmura na. Namulutan guys. Nalaglalag to doon. Guys, ang grabe. Ang dami. Guys, oh, yung mga pumuputing yan, oh. Kaya pa ni Jason, oh, kuya latan. Pinapatay na natin, water. Inaano natin yung ulo para di na makatakas ba. Dami guys, oh. Pumuting yan oh. Oh. Ala, namulmulan. Ele. Oy. Mapupuno tong ano, lalagyanan natin ito. Oh, grabe guys oh. Ala, napuno. Napunaw. Punong-puno guys. Tignan mo! Oh! Napuno mo dito guys. Katuntitas ang atang guys. Ni, napuno mo ka. Kapis kang kulo. Kapis pa ni Victoria, ni Binong. Ini gak duman dito na eh. Hala. Puno. Satay. Talaga maditi damdamo na yun. Diretso. Ado pinisit ko pa dito eh. Tatanggalin natin yung lambat guys. Ilalagay natin doon sa taas. Para sa taas tayo magtanggal ng mga nakuha. Wala na eh. Nay. Saus? Yabaw na eh. Purong, banak. Oh. Fresh. Fresh na fresh, guys. Fresh na fresh. Nay, saan ka pa? Ano bupin ang aming rumpigis? Nasapya. Nay?
Yes? Kay waran. Basta wala ka ba ng tikoy o karayan tikalaw guys. Ba nang karayan di tikalaw. O main, kaya min. Ikas dyan mamangka. Ingatong ka naman, ingatong. Ikas dyan mamangka. Eh yo, mulmelana eh. Kas taon na yun, bimaba. Ngayon, naanot ka para spesyal nga bimabadan. Dati man pa nag-viral ng karumyot to yan. Ito yung gamit natin na parispis guys. Yan o. Kaaraw. Mayin. Larga. Kimargan. Kapis kayo. Mga kakahante. Pamain guys, order na kayo guys. Kaadil dang sabo, sa daw kunada na ta. Maganda na. La, pali. Mapupuno ito mamaya oh. Tignan nyo. Puskul dahil niya. Ano ka? Pero ngayon nagadoje ko. Edge ka abay na to. Usik. Nakamamo. Sa 7 pa lang. Sa 7 nga 0.15. Sampay na ala di gudwa na ah. Dagat hamok nga nalayak. Ay sigay ni. Ter ini. Ano makarudagawan? Sauce! Basit. Mag-ano pa yung magudwa mo eh. Oh. Unang lapag. Yoo! Ang dami na guys. Swerte. Grabe guys, ang dami. Ang dami guys. Baka! Ang dami na naman nito. Ano? Nagsisitalulan na sila oh. Ala! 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 Namulutan! Guys, grabe, ang dami, ang lalaki. Ang lalaki nito, good size. Nagadun niya. Nay, sabali mo datoy. Sos! Kalmay ah. Pumuti na naman guys. Ang puti-puti. Dumanda din eh talaga. Video ka mo, lockdown lang mga. Magpatayan. Pumuti-puti na. Kada pa ini, hindi nagado pa nagtataray. Takdang tayo manin na guys. Ha?
Pusos man. Ay, nagdadaktalan. Dapat may sadjay ko. So, ini. Aji may sadjayin. Aji ba lang? Mas kapatay. Aha. Ato maning nyo. Ano eh? Hey. Sos. Nag-harvesting guys. Sa piskar yan. Parang fish pan na guys. Ay lasin mo tatarakito. Puno. Mapuno dati. Talaga salte nang guys. Dami na naman guys. Yan o. Eh, nakaduan din lang guys, nakaduan. Gado. Puno mo. Punong-puno ba? Guys. Punong-puno.